Okay ra ka? Pangutana nga murag rington nga balik-balik pero wala joy kasulbaran. Pero karon, di na lang ko mingon og okay ra ko. Para lang mahuman ang istorya. Karon, moingon ko kapoy ko pero nagpadayon gihapon. Yes, kapoy. Dili lang tungod sa trabaho, sa pamilya, sa kahimtang. Pero kapoy og sigig dala sa mga butang nga wa man lang nabantayan sa uban. Kapoy og pakita og kusog sa kalibutan nga gasalig nga kaya ra nimo tanan. Kapoy og paningkamot nga dili magpakita nga nasakitan ka, nga giluod na ka sa mga panghitabo nga wa nimo gipili. But here's the thing. I am still here. Still breathing, still hoping, still trying. Bisan sa kahilom, I found pieces of me nga akong gitago sa una sa likod sa katawa. Bit by bit, akong gihuna-huna nga ang paghilak dili kahuyang, kundi paglimpyo sa tanang butang nga sakit pero kinahanglan buhian. I stopped pretending nga strong ko all the time. I allowed myself to break, kay di man ta built to carry everything alone. We're human, not robots, not superheroes. Nakasabot ko nga healing is not a street road. Usahay mo tuyok, usahay mo liko, usahay mo atras. Pero kada liko, na ako'y masabtan nga bag-o sa akong kaugalingon. Kaysa tunga sa kangit-ngit, nakakaton ko og pangita o gamayng suga. Dili na kinahanglan nga hayag kaayo. Basta naa lang, basta buhi pa. Basta naa pa'y gamayng rason para mulahutay. So kung pangutan-on kog balik, okay ra ka? Moingon ko, dili man ko perfect. Dili pod ko okay pirme. Pero kahibaw ko na ako'y kaugalingon nga worth ipaglaban. Ug kana, maoy akong padayonon. Padayon lang. Even when it's hard, even when it's quiet, even when no one claps for you. Padayon gihapon.